Patug-anon kuning tiguwa nga. Hain ang iyang anak nga saop. Wa kay mahimo. Kay wa ko masayod kung hain si Milan. Kuhan ang latigo! Ha! Tanaw tag, di ka bagyod sakitan. Bagdali, butoy! Yor, si Senyorita Hazel magkahi. Ayaw pangilabot, butoy! Ha! Tingaling mahungawan ka rin sa akong kasuko! Kuhaan ang latigo, bagdali! Karon tayo, Yor. Bisag patyon pa ko nimo. Dili mahitabong mulampos ka sa imong toyo. Ayaw, pangante! Bisag nahibaw pa ko gain karon ang akong anak. Dili na ko siya itugan. Mas bali pa nga ako mo'y mamatay. Dili lang ang akong anak nga gituhuan mong usalang kasaop. Ha! Nakadaog lang og pila ka milyon? May hambog ka dayon? Dili ang klase sa mong anak mo'y minyuan, Hazel! Dili ka usab angay mamahimong amaan ni Hazel. Way batasan! Inyong agawn si Hazel kay ako siyang anak! Busa kinahanglang magbaton mong pagtahod sa anak sa tagyan ni Hasinda! Ha? Ingon bagyod mo niya ng mga pobre? Ha? Way batasan! Hapit na mo abot ang panudya. Ako na sabon niya'y mo katawa sa higayon nga mabuang ka. Nay Butoy, tinuod nga ni Asin ang ilang? Tuas-taas ka rin. Nagsulti sila og si Senyor Emilio. Ha? Ikinitugan ni Senyor Emilio ron. Nga to ang magtago silang ilang sa kumbinto. Waoy. Sus, mamakak po man ka eh. Giun sa man ni Senyor Emilio sinang ilang. Gipugos niya pagpatugan sinang ilang hain si Milan. Ingik, pakuha na ako ang latigo. Aron latigo hong tingali sinang ilang, kundi igad siya matugan. Unsa? Atoon ako si Senyor Emilio. Kinsay naghatag ni mong pagtugot aron musod ka din eh. Unsa imong buhaton ni nang ilang? Ikay hinungdan. Nganong natultulan ko dito sa kumbinto, Karen? Imo kong gibaligya. Dili na tinuod nang. Nailad lang ko nang. O kung sa'y naiyan! Ang imong gisaad nako. Nga kuhaon nimo sinang ilang aron mo duol si Milan nimo. Ang imong gisaad nako na imo kong ipakasal ni Milan sa gayon nga makuha mo na sinang ilang. Wa ko magtuo, Karen. Nga makahimo ka sa pagtraidor na ako. Nahigugma ko ni Milan nang. Og dili ko gustong maalaot si Milan. Tungod lang ni Senyorita Hazel. Nang tuhoy ko. Wa ko'y tuyo aron pasakitan mo. Maoy saad ni Senyor Emilio nako nga ipalayo mo. Nga ipakasal ko niya ni Milan. Gamay ka ra gid ay utok, Karen. Nang ilang. Gamay kag utok. Kay dali kang nailad sa usa ka demonyo. Iya kong gikuha aron mo gawa si Milan sa pagluwas nako. Og sa higayon nga iya naming mamahimong dinakpan. Himuon man niyang taming aron mo duol si Hazel og magpakiluoy sa demonyo aron buhian kami. Wa na ni mo mahuna-huna, Karen. Ha? Saman, humana mo sa inyong drama? Senyor Emilio. Diyan na din eh, Karen. Isugdan ko ng buhaton kong ritual. Ritual? Unsay ritual? Butoy! Hain ang latigo! Unsaon nimong latigo? Ibunal ko na ng tigo ang saop.
dili siya mutugan kon hain magtago ang saop nga Milan. Litse! Senyor Emilio, dili man na mo itong gisabutan. Ha? Huwag ko makiksabot ni mo. O gano'ng makiksabot man ko? Napulos taman mo mga ulipon? Senyor Emilio, Biyan na din eh. Kung di ka gustong i-appeal ko ikaw sa paglapdos sa latigo. Butoy! Ang latigo! dili ka makahimo. Kay labanan ko sinang ilang. Mahal, dali na good. Nga raw, mahal. Tanawa, nalagi ka mga pulis nga nangabot. Mau ba? Ay, man. Kanakot po. Murag upat ka mga jeep sa kapulisan ang nangabot. Puno ang upat sa mga pulis. Tingaling ilang dakpon ang demonyo ni mong amahan. Mahal. Ha? Nag-uol ka, mahal? Nganong mag-uol man ko. Mas may nang dakpon siya, kay demonyo na siya. Wa siya kaluoy. Papoy siya. Gagsunda ka daan ka tingaling mohila ka. Ang sama niya dili ang hilakan. Ayaw na ka-stress. Madakpan maka siya sa mga pulis, no? Kinahanglan gyud siya dakpon. Nagtuo ka nga tinud-on niya paghatag ang gisaan niyang premyo. Ang usa ka milyon? Mao man kana iyang gibutang sa poster. Usa ka milyon. Magpakauaw siya butang diha sa iyang gipamilit. Unya, di tinuod ang iyang paghatag. Maro ng tawana. Mahal, bisag ato siyang ginganan og demonyo pero imo pa ba gihapon siyang amahan? Wa ko mahayi nga giganlan ko siya demonyo. Baboy, kay mauna siya. Palayo na din sa bintana. Tingali kung sa pa'y mahitabo nimo. Dali, mahal. Nyor! Niyang happy Nyor! Ugon saya kung labot ko niya siya. Kauban niya ang saop, kay makikatuban ko niya. Mga pulis ang iyang mga kauban Nyor! Ha? Pandamay ako mga tao. Gusto sila gubat? Sige! Maggubat pa din eh. Nyor, dili taong ko ka maong mugamit og armas Nyor eh. Di, mamatay ka! Nyor, sutihin lang ko kung unsay akong buhaton. Ayaw na pangita gubat Nyor. Dali nang ilang. Mangikista din eh. Wa na'y panahon, Karen. May panahon pa ng ilang. Ni ako na ang mga pulis. Mahimong atubangon sila ni Senyor Emilio. Nagmahay lang ko nimo. Ikaw pag yun mo ay nagtudlo ni anang demonyo aron nagtuon ko sa kumbento. Nang nailat lang yung kunang. Dili na mabakoy pa ang pangitabo, Karen. Niyan ako sa poder ni anang demonyo. Nang, makalikay pa kagikan sa iyang kabangis nang. Ikaw mo ay angeng mo ikyas. Aron dili ka maamong. Sige na. Biya na din Karen. Dili ti kabiyaan. Bisag imo pa kung unungan karon. Dili ka na makapawa sa akong pagmahay nimo. Nang ilang. Sa tanaw ko nimo, Karen. Mura kag si Judas nga may baligya sa atong Ginoo. Masaylo ako ng ilang. Biyain ako din Giandam ko na ang akong kaugalingon. Bisag unsay mahitabo nako.
ikaw may abogado ni Senyor Emilio. Dako ako pagtuo nga iya kang paminahon. Way mahimo ang ihipe. Gigisi ko no ang arrest warrant ni Senyor Emilio. Mo yang gusto nga si Milan, mo yung adto aron nga pagluwas ng inahan. Nayabag na gyud pag-ayo kana si Senyor Emilio. Mosamot gyud ang iyang kayabang ini kasayo niya. Nga dili na iya ang asyenda. Oh, tingali, wa pa bugawas ang court order pa. Nagdagan ang oras. Tingali dili na ito babantayan. May bawa ni Milan ang nahitabo siyang inahan. Kumpiyansa gayo ang salbahis. Wa panumbalinga ang akong mga tambal nga kinahanglang udahon niya paghikay ang pagpanag-iya sa asyenda. Naglagot na ko. Kahit tingalig nakakita na siya labing maayong abogado sa Manila, hinungdan nga iya na kong nakalimtan. Mahayan mo ang imong gibuhat na ako, Senyor Emilio. Tingaling, unsa ni nahitabo ron sa inahan ni Milan? Ngano, attorney? Unsa inahitabo ni nanay, ha? Unsa, attorney? Milan, Ug karon mga kasama, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Hinuwa man nga Anyone who sees her soon Kahit tingalig nakakita na siya labing maayong abogado sa Manila, hinungdan nga iya na kong nakalimtan. Mahayan mo ang imong gibuhat na ako, Senyor Emilio. tingaling, unsa ni nahitabo ron sa inahan ni Milan? Ngano, attorney? Unsa inahitabo ni nanay, ha? Unsa, attorney? Milan, Naunsa si nanay, ha? kalma lang ha, Milan, kalma. Tugani ko, attorney. Naunsa si nanay? Tuwa siya karon sa mga kamot ni Senyor Emilio. Unsa? Pero tuwa ng tibok pwersas kapulisan. Kinahanglan luwas ang gusto nanay. Ayaw pagawas, Milan. Mamiligro ang imong kibuhi kung mamugos ka. Usa pa sagdiris, Papa. Kasi ako na makigsulti ni Senyor Emilio. Attorney, wa unta kurong sa iyong atubangan. Kung wa pa mibuhi si nanay sa iyang kinabuhi. Mahal ko kayo nga akong inahan. Hanay bahaw mi niya na, Milan. Milan, adagi lang kong higayon nga makigsulti ni Senyor Emilio. Agong isa, di mo nga luwason ko ang imong inahan. Sige na. Balik na sa mong kwarto, Milan. Attorney, sorry. Sorry gid kayo nga, ning higayon na. Di ko maminaw nimo. Mahal ko kayo ang akong nanay. Nagkanpusi sa pagpadako na ako taliwa sa mong kakabos. Attorney, mohangyo ko nimo. Nga ayaw lang tugani si Hazel ning akong buhat na. Milan. Ay kabala ka, attorney. Mangita ko paagi unsaon ako pagluwas si nanay. Di ko mapakita na itong demonyo. Palihog lang kong bantay sa kumahan. Doon ako si Senyor Emilio. Buhaton ko ang tanabagi aron makumbensir ko si Senyor Emilio nga buhian niya ang inahan ni Milan. Mitalit na ko ba ang akong dugan? Nga naman ka eh. Wawasan mo balik si Mahal. Ako siyang atuon sa silong. Gusto dito kayo ang kuba sa akong dugan. Hain makagibutang sa demonyo si nanay. Ganong nakuha siya sa demonyo. Di safe sa kumbento. Mahimo dahil daling sudlon sa demonyo. Ngayon ako sa baya, Sinda. Wala di mapanalip ni Padre Damien si nanay. Tigawang naman si Padre Damien. Di ko siya ang imayan. Hain makaibutang sa demonyo si nanay. Nang Anong ibalik ka naman, Sad? May gikasulti pa si Senyor Emilio. Makigayon patas pag-ikyas gikan din niya. Nagkamuamong ka lang sa imong kaugalingon ta rin. Imo kong gidadin unya karon ikaw na sa mamugos aron mo ikiasta. Wa tayo mahimo. Doon na nang ilang.
May gikasulti palagi si Senyor Emilio. Mahimong nalingaw pa karon ang demonyo. Pero ang iyang mga tao, busa lakaw na ka rin. Huwag laing makaluwas na ako din eh. Gawas ragod kang Milan nga akong anak. Nang pasaylo ako, nailad lagi ko ni Senyor Emilio. O andam kong mabawi sa mao kong kasalanan. Mituon ako sa imong pagmahay. Pero wa ka na'y mahimo. Wa ka na'y panahon. Nang, Sa ako nang gikaingon nimo, daghan ang mga hinanib sa demonyo. Naglibot sila dinhi kanato. may agianan sa luyo nang. Nakadungog ka. Ha? Nakadungog ka karon, ha? Ila kong gibantayan. Busa lakaw na lang samtang may panahon ka pa sa pagbiya dinhi Karen. Luwasa ang imong kaugalingon aron makapangayo kag pasaylo ni Milan. Nang ilang. Senyor Emilio. Hoy! Ipakita mo na ko ang pulpul kong abogado. Dili ako'y pulpul, Senyor Emilio. Kumpiyansa ka lang kayo. Nahubog ka sa kalampusan nga imo karong naangkon. Unsa imong toyo? Di ako aron mo pasidaan sa imong kalautan. Unsa toy imong gisulti? Akong kalautan? Senyor Emilio, wag yun ko magkuwang sa pagpahinumdum nimo kabahin sa asyenda. Ako ang asinda. Unsa may problema? May dakong problema, senyor. Tungod kay wag kay ikapakitang titulo sa asyenda. Unsa? Mao ka na, senyor. Dili ba? Ikaw may akong gitugyanan aron mugawas ang titulo na magdana na sa akong pangan? Ako bitaw, senyor. Pero may pakita ka ba aron pag matuod nga napalit mo gyud ang maong asyenda? Ikaw ang akong isaligan yan ang butanga. Ug bisalig kapag yun nako. Attorney Gomez. Wa ka mo pakita kay wa ka may ikapakitang deed of sale. Pag matuod nga napalit mo na ang maong asyenda. Alitse! Dito ka maminaw sila ang abogado nga kusog kayong misulsol kanimo, senyor. Unsa man din nahitabo sa titulo? Way nahitabo sa titulo. Pero kung buhian mo ang imong bihag, mahimong maluwas ka pa sa giatubang nimong krisis. Ah! Di ko nimo mailad. Wa ko mangilad nimo, senyor. Nia ang heredero sa asinda nga imong giangkon. Ah! Dakpan ninyo kining mangingilad! Oh! Kinsa mo? Animal ka, Attorney Gomez! Wa ka magbantay, senyor. Gi-underestimate nimo ang taga-probinsya. Usamahayan mo ang imong kadanghag. Dakpan ninyo kinigdawan! Sige! Dagpa ko! Gubat ang akong tuyos pagbalik din eh. Ug kamo may unang mahiagom sa akong kabangis. Ug dili kay kamuri mga matay. Hangtod pa ng mga tao nga nasgawas. Oh! Unsa na? Mamiya mo din eh. Ug daghan ang magpasad yung mga patay. Pasalamat ka. May pagbati pag-usa taga din eh. Pero dili ni magdugay, Senyor Emilio. Ah! Sige pa ukiyab! Siya! Dagpa ko ninyo! Dili kami may mudakop kanimo. Kundili, ang matuod na unya nga tag-iya sa asyenda. Oh? Mao na lang unya na ikatapusan mong bahakhak, impostor. Hunsa? Sige, mamaya ta din.
siya din eh. Ay nang ako, mahal. Wa kay angin kabalagaan ni Milan, Hazel. Doon na lang siya kinakaw. Pero, mubalik pa yun siya. Milakaw siya nga wa magpahibahon ako. Dinalian na yan tuyo, Hazel. Pero, wa kay angin kabalagan. Doon na siya mga kauban, o dili siya pasagdan sa akong mga tao. Attorney, hindi ko ba akong bayo. Hazel, relax. Why daw tang magtabo ni Milan? Sige na. Dito ka lang muna sa inyong kwarto. Attorney. Oh, nga nung muhilak man ka. Ha? Tigalig, masudyaan kasi mong mahal. Everything is under control, Hazel. Basta relax. Balik lang sa mong kwarto. Ha? Sige na. Kain mo kaibutang sa demonyo si nanay. Ngayon ako sa bayo siya na. Ubantay lagi ko. Dagan ko ng mga hinanib ang demonyo gikan sa Manila. Iya na gining gipangandaman. Wala pa ko'y armasa. May dalit sumatsugog dagan sa dihang nasayran ko nga bihag sa demonyo si nanay. May puntahan sa kilid. May kadagagawin. Nahimo iyan ng maagian pa yun sa sud. Ako sumayan. May tao. Musod kong dali. Ngayon ako sa sud. Ay, makatago isa naman yung sinanay. Ang giniyapasikpad ang akong inahan. May migunit sa akong buktan. Tuod kong dali. Ngayon ako sa sud. Ay, makatago isa di mo yung sinanay. Nang giniyapasikpad ang akong inahan. May migunit sa akong buktan. Ayaw pagsapa. Karen? Hinayalan na imong tingog. Nahibaw ka baghain mo sa nanay. Doa sa kwarto ibutang ni Senyor Emilio. O sa iya gibuhat sa akong inahan. Iyang gipakuhag latigo sinoy butoy. Unsa? Maayo ka di kay dunay biabot. Wa madayon ang paglatigoon ta din ng ilangan. Salbahay siya. Akong gihangyo sinang ilangan mo uban ako aron palayason din eh. Wa man sad musugod si nanay nimo. Hain mo sa nanay ka rin. Doa sa taas. Uog nahadlo ko nga ato ibutang silang ilang sa beranda. Ato siya bunalan sa iyang latigo. Unsa? Kadiyot una. Ayaw pagdali-dali. Ayaw pagpinutong kaya tingaling masakpan ka. Gusto mo luwason si nanay. Dili mo siya maluwas kung magdali-dali kag saka. Masakpan ka. Daghan kayong mga hinanip si Senyor Emilio. Wa ko mahadlok nila. Nahibaw ko nga basta bahay na ganis imong ilahan. Dili ka gid malagana pagbuhi sa imong kinabuhi. Pero unsaon mo pagluwas si nanay nimo? Kung hangtod ka masakpan sa mga tao ni Senyor Emilio. Karen, nahibaw ka ba asa ko agi? Aron dili mabantayan sa mga tao. Dili ka lang. Tago na diri aron di ka makita. Nga naman. Akong susihon kung abli ba ang pultahan nga dool sa kwarto ni Noy Butoy. Di ka magdungay? Kadito ko Milan. Magdali ko. Nagto, tingali mo nga dali kong mailad, ha? Ha? Litsi mo? Ako inyong mailan? Dili ka mailad. Kay numero 1 kang mangingilad. Wa kasakiti sa akong sagpa. Ingon pag yun mo niya ng mga pobre. Dinarutan o kasakit? Labaw pa unyang sakit ang imong matagamtaman. Inig-abot sa kamatuoran.
Unsay ka matuuran? Ha? Unsay ka matuuran? Unsay giingon mong kamatuoran? Sulti! Maigo ka na giron sa gitana kung latigo ko dili ka mutingog! Sulti na! Unsay giingon mong kamatuoran? Ayaw pa mugos! Dili pa panahon. Pero, hapit na. Animal! Ha? Oh! Buto! Kisay na mo, Sen! Unsay nitabo pa? Dili na ko niya paminaon. Unsa? Dili mo tuo nga si Ray nakaingon nga nung hangtod karon wa ba mabalhin sa iyang pangan ang asinda. Oh, wadi na masultihin nga. Tungod kay mibalhin siya laing abogado. Hinungnan nga wa mahikay ang pagbalhin sa titulo. Dili sabgid siya mabalhin sa iyang pangan. Tungod kay wa siya ikapakitang deed of sale nga gibaligya ang asyenda ngadto sa Salbahis. Oh, unya. Imo bang nakita ang inahan ni Milan? Wa. O, unya, si Milan. Wa ko siya makita dito. Pa, kinanglan nga dili siya masugamak sa kasalbahis ni Senyor Emilio. Dili pa. Wa gyud ay dinhi si Milan. Oh. Hazel, Hain ron si Milan, attorney. Tug-ani ko. Hazel. Sorry kayo. Wa ko ikaw tugaan ni giniha nga. Hitong mo ni Milan tungod kay mihangyo siya nga dili ka pasultihan. Kinahanglan kong masayod, attorney. Importante kayo siya sa akong kinabuhi. Ug dili ko makatugod nga maalaot siya ilabi na gyud sa mga kamot sa demonyo kong amahan. Tuwa karon si Milan sa Bay Hacienda. Aron pag-rescue siyang inahan. Unsa? Nasakpan ni Senyor Emilio ang inahan ni Milan dito sa kumpinto. Iya kinigihimong bihag. Bugti sa pagpakita ni Milan. Ug tuwa ron si Milan sa Bay Hacienda. Oh. Tuwa, Hazel. Dili ni mahimo. Oh, Hazel, ayaw pagbiya. Boy, iko, attorney. Puslan man nga gihimong biktima sa demonyo kong amahan ang iyang inahan. Ako mo imulawas ni Nanay Ilang. Hazel, utang puot. Gitugon ko ni Milan nga dili ka pagawson din eh. Ako mo ihinungdan sa ila karong kahimtang. Luwason ni Milan ang iyang inahan. Traitor ang demonyo kong amahan. Nakasiguro ko nga si Nanay Ilang ang iyang gihimong bihag aron mapugos sa pagpakita si Milan niya. Wa ka ba'y salig ni Milan? Dako ka akong pagsalig sa akong mahal, attorney. Nahibaw ko, dili mo dali-dali sa pagpakita si Milan sa demonyo kong amahan. Pero daghan ang mga hinanib nga parehas niya nga demonyo sa. Ako mo inakaingon ining tanan. Busa ako rin makasulba dining maong kagupot. Hazel, please. Hinaot nga makasabot ka sa akong baruganan. Ngano, attorney? Dili ko ikaw tugtan nga makagawas din eh. Dili ka makapugos na ko, attorney. Mauman gani nga, mangayo ko ni mo pasaylo. Tungod kay, pabantayan tagyog ka nga dili makagawas din eh. Muna higpit ka tugo ni Milan ako. Ako mo ihinungdan sa ila karong kasakitan, attorney. Sabta ko. Dili ko makatugot nga bunugon sa demonyo kong amahan si Nanay Ilang. Daghan ang milihok, Hazel. Aron dakpo ng imong amahan. Dili legal ang pagdani ng kaugalingong mga tao nagiingong iyang mga army. Dili mo tuoan ang demonyo kong amahan. Nagsalig siya sa iyang kwarta. Hazel, sorry gyud kayo. Pero di tagyog katugtan nga makagawas din eh. Pabantayan ka na ako. Attorney.
Marika! Asa ko ni mo, dad. Tadon ko ikaw sa balkonahe ni maong bahay, Asinta. O dito, gapuson ka na ko, samtang bunal-bunalan nining latigo. May katarungan si Hazel nga mobiya ni mo. Dili ka mo ilag anak. Unsa? Tungod kay demonyo ka. Wa mo makita ang imong pagkaamahan nga sa imong anak. Gusto pa nimo siyang lamyon. Baboy ka! Oh, may kontak ka gyud ay ni Hazel, ha? Sa higayon gagapuson ka na ko sa balkonahe unya latigohon. Sigurado gyud nga magdungan og abot ang saop mong anak ug ang way batasan kong anak. Ikaw mo'y nakaingon nga nung dahil mong way batasan ang imong anak. Hinom! Marika! Marika dayon! Dali, Milan. Abli ang hagdanan doon sa kwarto ni Noy Butoy. Magdalita ka rin. Di ko makatugod nga latiguhon sa demonyong Emilio nga akong inahan. Dali. Sunod na ko. Ay na nakukuyog eh. Ha? Ako nalalahos. Di mahimong maamong ka. Dala ko ha! Timog to ni nanay. Murag to adat ko na. Sige, iya na din pagdali ka rin. Ako na doon si nanay. Milan! Milan, mamiligro ka! Si Hazel gud may nakaingon ining tanan. Anyone who sees her soon. Ay na nakukuyog eh. Ha? Ako nalalahos. Di mahimong maamong ka. Dala ko ha! Timog to ni nanay. Murag to adat ko na. Sige, iya na din pagdali ka rin. Ako na doon si nanay. Milan! Milan, mamiligro ka! Si Hazel gud may nakaingon ining tanan. Nakasiguro ko nga natintal gud niya si Milan. Sa dihang nagkita sila sa Manila. Dili na gyud ka mapasaylo, Hazel. Nagkakita ka niya ng pisi? Duha ka pisi? Ha! Mao ka na ihigot na ko sa imong duha ka kamot! Ngungutan ako na mo. Ukon padayon kang magmagahi, latiguhon ka na ko! Nagirungog ka? Buhiin ako inahan. Uy! Ang akong gipaabot, nito nga yun! Milan! Nga nung may anay ka man yun! Buhiin ako inahan. Tiniyan ako. Ayaw siya pasakiti-kitiguang na siya. Milampos yun ang akong gimmick. Welcome sa op! Buhiin na si nanay. Niyan mo ko. Ako na makay imong tuyo. Hilungdan nga gihimo ni mong bihag si nanay. Buhiin na siya. Butoy! Pariya nga akong mga army! Pagdali! Nay, Anak! Ops! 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 Diya karakutob. Muduol ka gani sa mong inahan. Lapdusan ko na yun siya na gunita na kong latigo! Siya! Gunitin niyo ang saok! Huwag gapusan ng usa ka pisi! Ayaw! Ayaw! Huwag sikim sa kang mubugong na ko! Tiguang na ko! Mahimo na kong mamatay! Busa, ako mao'y siluti. Ayaw ang akong anak! nay. Ayaw pagliyok sa op! Diya ka lang! Usa pa may inyong ipaabot, ha? Usa pa inyong ibuhat! Gapusan ang saop! Ayaw! Ayaw! Sige, sige. Doon! Nagtuo mong mahalo ko ninyo.
Nagtuong leading man siya. Wa ako magdiyaw ninyo! Sakit eh! Kutob sa inyong mahimo! Hoy! Yor! Matakam lang ng panukman! Ultima eh! Eruin nyo na siyang magapos! Ay! Sige! Yapusan tayo ninyo! Pagkami! Dili mahimong magpaabot lang ko din Kusog na kayo ang kuba sa kudukan. Kinahanglan nga mangita ko paagi aron makagawas ko din Sino'y butoy mahimo ko tingali siyang matawagan. Unsa man kaya akong buhaton, no? Naluoy na kayo ko rin ng ilang ungidong bilan. Pero daghan kayo sakop si Senyor Emilio. Kung mapakitang gilasab ko, ako'y kawawa. Nagkapos man ganis itong milan nga isog kayo misukol sa mga army ni Senyor Emilio. Ako pa kaha. Ay, bibagting ako cellphone. Kinsa man kaning nanawag Kung si Senyorita Hazel ning nanawag, mahalo ko matubag. Ito nga nagmasulan pa din ni Senyor Emilio. Daan paligid ko. Si Senyorita Hazel yun ang nanawag. Ganun ako pa magigitan ang akong cellphone. Uy. Baala na na Senyorita? Nay Putoy, tungani ko sa tinuod ha. Naaba niya sila si Nanay o si Milan. Di alagi, Senyorita. Kung sila gibuhat sa demonyo ko nga mahal nila ha. Tungani ko Noy. Gisugo man ko ni Senyor Emilio, Senyorita. Nga padtuon ng iyang mga army. Arong kapuson sila si Dong Emilan o Sinang Ilan. Lagi, Senyorita. Wala lagi ko magawas. Uy, kay naluoy kay ko nilang duha. Gihimo gisilang duhaan ni Senyor Emilio. Demonyo nagtidag akong amahan. Mo anak ko. Ayaw lang, Senyorita, ha? Ayaw gid pag-ari. Dili mahimong magpapiling ko din Ako mo'y nakaingon nga no nag-antos ro na akong mahal og sinana ilang. Usa kinahanglan nga mangita ko paagi aron ako silang maluwas. Nalaw ko sa silong aron susiyon asa dapit ang kutan. Kinahanglan nga makagawas ko din Unsay balita sa court order? Wa pa manawag ang akong gipapalo up pa. Kinahanglan doon na response. Ang imong sod nga general. Nagpaingon na din Bit-bit ang warrant of arrest alang kang Senyor Emilio. Senyor lagi hapo imong itahod niya. Pa sa lima dugay. Kuhaan na siya sa iyang katungod sa asyenda. Hangtod pa ang tanan niya mga negosyo. Kanusa ba? Tuwa na gani si Milan sa baya sinda. Nahimo na kuno bihag sa salbahis nga Emilio. Unsa? Nganong miapas ka pa man yun din anak. Imo lang unta ko ang ipasagdan. Di na mahimo na Tanawa, wa ka gihapoy nahimo. Naapil kay noon pagkagapo sa pisi nga giandam sa demonyo alang raunta nako.
Ay, kabala ka na. Mangita ko paaging makiikyas na. Ang saan pa man nato pag-ikyas din Nga kita naman ni noong duha ang naimong bihag sa demonyo. Nay, ayaw nagod ko mahayi. Huwag ako kawading paglaong nga makaikyas na din, Nay. Karon, kung may bawsat to si Hazel nga niya ata din mamugos na sa to sa pag-ani. Ako na itong gihangyo si attorney na pabantayan ang akong mahal na dili makagawas sa ila. Mayo na lang lagig mabantayan ni Torne. Kinalang bantayan din nila, Nay. Manubag sila na ako kung tunay daw utang mahitabo sa akong mahal. Asa man ka paingon ang demonyo. Tingalig may gaon pa, Nay. Mangilan! Dumilan! Butoy. May dakong pagkaon para ninyong duha, Dumilan. Kinahanglan masulang ang iyong tiyan. Pagkaon. Butoy. Unsaon man intahon na mo sa pagkaon. Nga gikapos man ang among duha ka kamo. Di sa mahimo magdugay ko din Kay baw bitaw mo. Pangitaon dahil kung Senyor Emilio. Salamat na lang, Nay. Aron lang nga masulan ang inyong tiyan. Di may adobo. Og duha man ang akong nasibat. Ako na lang ibutang sa inyong baba. Butoy. Agwan ka lang nang ha. Aron doon na mo'y makaon. Ayaw na lang, Nay. Ay na lang. Di na mahimo dong. Si Nanay. Siya na lang siguro. Ikaw na lang, anak. Sige, Nanay. Siguro ang iyong kaugalingon. Ano na lang. Kamong duha mo akong hatagan ini. Huwag kang nalay bahala ha. Unsaon ninyo ang adobo nga ibutang sa inyong baba. Dili may mo ako'y buhaton anong rawason sila si nanay o ang ako mahal. Kadit lang. Makatkat ka na ako ni punuan sa kaibito nga murag ni Sandy sa paril. Kung akong katkaton, dili ka taasab ang akong layaton paingon sa gawas. Ay, God, tabangi ko. Hatagi ko giyar magkagawas ko kita din Please, Lord, help me. Ni Butoy, Anong niyaman ka? gipataba ko ni Senyor Emilio sa pagatiman siyang army. Imo pa lang nang hiluan. Mahimo pa lang ay. Kung ano di man mahimo. Di ko mapriso pa lang hinuon ko. Ano kung kayo nga akong propesyon? Ikaw ba nagkaingon nga nung nasakpan sinang ilang sa kumbento? Unsa? Nakakatanggit ko yung punuan sa kanito. Huwag dili na ko maglisod sa gawas. Magkagawas na gid ko din ko yung punuan sa kanito. Huwag dili na ko maglisod sa gawas. Magkagawas na gid ko din May kakapyutan ko padailos na ako pa yung saubos. Huwag dali ko kayo. Minsan supay na kabantay na ako. Karing, bantayin ang mga kanahan ha kay dara na kog tubig sila si nang ilang o si Dumilan. Nganong nagdudong naman kang Milan? Piida ni mo Hangtod ka na imo pag yung hatagan ng importansya. Bantay ha. Kay ako na silang paimnon. Sige, pagdali.
Kahit man sa kong pasabton sinang ilang. Akong giingnan nga mangikes mi mentras doon na pa'y gikasulti si Senyor Emilio kaniha. Wag yun maminaw na ako. Pero, naluoy pa ko nila. Ako ginakaingon. Nganong nasakpa ni Senyor Emilio sinang ilang. Ay, salamat. Salamat nagagawa sakit ko. Masakay akong buhaton. Mudiretso ka ko sa bahay asyenda. Salamat kaayo sa tubig, Butoy. Okay ra nang. Basta makakita ko higayon sa pagtabang ninyo. Ako yun ang buhatom. Salamat ni Butoy. Naibahon ba ka ang senyorita sa nahitabo ninyo? Ambot lang. Pero ako na siyang gipasidanan nga diligid mo dool din kung galing mahibaw siya. Mutuo ka tong senyorita dong. Naibaw ba kang senyorita? Di gito siya manghinanaw lang. Kinahanglan mo sabot siya sa mong kahimtang. Butoy, makagawas-gawas ka man yun din pagkatanawa si Hazel. O kung imong makita, pugngig yun sa pagduol na mo Ina siya nga ako rin mahibaw sa kong kagalingon o sa kaluwasan ni nanay. Ayaw lang yun siya paniya. Basta ako siya makita sa gawas dong. Sundon ako ang imong gituog na ako. Biyaan taon na mo ha. Tingalig baabtan pa ko ni Senyor Emilio din Pugngig yun siya sa pag-anhino niya. Lagi dong. Ato na ko ha. Nang ilang. Dong Milan, wa pag yun nahimo si Atorne. Gusto na yun kong magmahay na Unsa may imong mahayan? nga mipugos gyud taning gubot nga kinabuhi. Dong, gidawan ka. Busa angay lang gyud nga imo ning bawion. Sagdi lang. Mahimong dili pa uwahi ang imo karon na sugdan. Ikaw may akong naluyan ay. Nahanad na ko sa kalisod, anak. Pero mo pabor gihapon ka nato ang di buenas. Mahimong sa pagkakaron nag-antos ta. Pero dili na magdugay, anak. Dili magdugay ang premyo sa imong mga pag-antos. Nga kung mahal mo akong gikabalakan ay. Nakasiguro ko nga nag-uol na gito siya kay wa pa ko makabalik. Ang importante nga dili gid siya makaanhi. Nagdaghan ang makailan ako. Ang importante, nga makaabot ko sa Bay Asyenda aron sa pagluwas ako mahal og kang nanailang. Ako mo'y nakaingon sa ila karong pag-antos. Basta, kinahanglan nga ako sa mo'y maluwas nila. Nananaw na ko ang mga tao. Umihangad sila sa balkonahe. No, sila na sinanay ang akong mahal. Kikapos og naa sa balkonahe. Kituyo ni sa demonyo kong amahan. Iyang kituyo pagbutang sa balkonahe ang mga mahal ko sa kinabuhi aron mapugosin ko sa pagduol niya. Mao na akong buhaton. Kung magpakiloy ko, ako nang buhaton. Basta buhian lang niya nga akong mahal og sinanailang. Karong gabi, makatukan ni si Senyor Emilio. Ako gimbuhian si Milan. Nakasakog dako sa iyang inahan.
Ninang Ilang. Ngano gid kawa ko kapugi ang akong kaugalingon. Aron tultulan si Senyor Emilio sa kumpinto. Nakasaagi ko Ninang Ilang. Kay kung wa pa makita ni Senyor Emilio sinang Ilang, dili mahitabo nga masakpan siya ni Senyor Emilio. Oh. Kanang babae nga nagpaingon nga ni si Senyorita Hazel. Karon, makabahos na gid ko nimo, Hazel. Niya na ko sa may asyenda. Nangisog ka gid sa pag-ani, no? Karen, Nakakita ka sa makaluluoy kahimtang nila ni Milan og nang Ilang? Ikay nakaingon sa ila karong pag-antos. mao nang ni ako. Aron ako mo imutubos sa ila karong gidangatan. Ngano naglayas-layas man sad ka? Padugang kas pusta? Wa alam masayod sa matuod nga hinungdan. Ngano gilayasan ko ang demonyo kong amahan. Og tungod sa imong gibuhat na among pa ang inahan og anak. Tanawa sila. Makaluluoy kayo ang ilang kahimtang. Dili ikaw mo ay angay kong sumbungan sa nahitabo nako. Ispiya ka sa demonyo kong amahan. Dili ko espiya. Pero ang akong kasing-kasing, maoy nagtukmod na ako nga ilikay ko si Milan gikan sa madagmalong kamot ni Senyor Emilio. Ang imong kasing-kasing? Dili ko gusto maparihas si Milan sa ubang tao. Nga gikasilagan sa imong amahan. Higugma ka ni Milan? Kinahanglan magid nga mahigugma ang usa ka tawo? Ngadto sa binuhat nga gusto lang niyang panalipdan? Daan pagyud ko. Doon na kay motibo aron mahimo kong bati nga to sa demonyo kong amahan. Wa ko makasabot sa giingon nimong motibo. Basta ang importante lang nako nga dili ko makitang magtadugo si Milan tungod igi kulata si imong amahan. Sakitan ko. Labaw kong panalipdan si Milan. Tungod kay nagkalahom na ang among relasyon. Unsa? Ipamatuod ko karon nga tungod sa among relasyon, andam ko mo sakripisyo. Aron makalingkawas ang akong mahal gikan sa kabangis sa demonyo kong amahan. Relasyon? Dili ko angay makiksulti ni Magdugay. Kinahanglan nga luwason ko ng akong mahal ug si Nanay Ilang. Nanay Ilang? Mitahod ka nagnanay sa nanay ni Milan? Di pagkisabot ko sa demonyo kong amahan. Oy, wa pa mo kapuya sa inyong kahimtang? Salbahis ka yun, Emilio. Oh, wag ka mo tahod ako, ha? Sige, sagbaas na Nanay Ilang. Mahal! Ganun di ka man! Uy! Dan, pagyod ko! Huwag yung kumasayop sa akong plano. Ha! Milutaw yun ang way gabaos kong anak! Anak, ako imong giilang anak? Mariga! Ayaw ko Mariga. guniti. Ha! Mianhi ka! Kunya dili ka magpaubos! Usabihin mo katarungan sa pagkanhe! Aron luwason ang ako mahal. Ug ang iyang inahan nga si Nanay Ilang. Ha! Oy! Maigo mi si mong laway, ha? Inom! Huwag kay labot! Ayaw pa si Padis, nanay! Ha! Kahilas ninyo! Wa ba mo masayod? Nga karon dayon, mahimo ko kamong pamatsyon? May pag-imo ming pamatsyon. Natural! Natural! Dili ko ikaw i-apel, Hazel. Tungod kay, wa pa matuman ang akong pangandoy ubang nimo. Dili ka na makahilabot nako. Dili ko makatugot nga ang kugma nga gitisok sa akong mahal pasagulan og hugaw gikan sa demonyo. Amerika! Uyiin ko! Dire! Iana magyud ko! Uyiin na sila! Okay! Okay! Kaniya ka naman yun. Hatagan ko ikaw gigayon. Makigsulti nila. Hatagan ko kamog 20 minutos! Ha! Mahal! Ano ba man ito man ang akong itugod mo? Nga kung masakpan ko si mong amahan, ayaw gid ko kanhiya. Dili ko kayo magpasagdan talaga din eh. Kamu ni Nanay Ilang. Pero wa kay mahimo. Traidor bisag utsaon pinang imong amahan.
Gibiyahan lang ganita og balikon human sa 20 minutos. Mahal, dako nga ko pagtuong nga dadon kag balik sa demonyo mong amahan sa Manila. Ug wa kay mahimo kay ginapos ang akong mga kamot. Nganong nagpadaog ka man sa imong kahuyang? Mahimong dili na ta magkita. And ayan guys, andungan na to no, kung ako ang pasultihon kaagi ni Upaw no, nga nagproblema guys sa iyahang asawa nga grabe ka suyaon. So I think nahitabo na nanay mga kaparihang nga mga story ani guys diri sa pasultihon o lahi po ning version kang Upaw guys no, kay nang napriso good sila. Dili na, napriso ba? Ano yung yun? Nadiskapal ko no, nakadispal ko silang kwarta guys. Unsaon ang ilang mga asawa, grabe man ka mga suyaon. Magpalupig sa usag-usa. Ano yung ang nagpapintal ang duhan no? Sa luho sa ilahang asawa. Grabe man kasuyaon. Ano ba mo yung nailhan guys nga sa magkaagi ni Philip o ni Upaw Philip na asawa nung nga grabe kasuyaon. Normal ra man ginang masuya ta guys no, but ang dili normal kanang palabuan, isig palabuan nay or ay no kay ba mangita nga ang suya di gyud maayo. Nya guys, mag-upload na po taghandom manan og mga aso Bagong Bayani o uban pang mga drama. Yes, kay nihawa na ko sa akong trabaho guys. Si Kapoy kay manarbaho mo. Sig tindog niya. Kuwang pa sa tulog. Gulat ka? Huwag ka? Bisnek dalag-dalag man. Sa live, tapos limpyo. Hasta tuminyo, huwag tuyo. Ay, tapos limpyo, bago sa pagdadana. Tanaw tag salida guys. Monday, nagiging one-hit day. Tuesday, tusok-tusok day. Wednesday, nerve day. Pabalik-balik na lang. Find your It's 4 times B12 versus a generic brand. Helps repair nerve damage from the source so symptoms don't bother you again. You're all good. Kung tanawon guys, ang bunggang kasalan sa Afghanistan. Grabe ka bungga good guys. Bila man ni kataong pakanunon di ay.
Sumaw na to guys. Thank you so much no sa inyong pagpaminaw o pagtanaw na rin naginis. Bye for now and good afternoon.